sayang taagi karon. Mao kining usa ka lalaki nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Ang tumatatampo nagdasingan nga John Mark. Wala gyud ko malipay ini puyo ah. O kung wala ka malipay, o magbuwag ta. Ma, pa, ino mo bagaway? Huwag. Ay pagapila-pila ha, John Mark. Bata ka pa. Hadlokon man tani walang buwag-buwag uy. Sige magbuwag ta. Mulayas ko din eh. Ma, ayan ang pagbiya din ni Sato, ma. Ma! John Mark, andamang mo mga gamit. Ha? Ganun Ay napagdaghan o pangutana. Basta andamang mo mga gamit. Pudali. pa, niyalag kita silang lula o lolo. Kaya ani ka na puyo sa imong apuhan. Mauna po, dini ka na po yung uban na mo, ha? Nga naman pa, kung Sato nandi ko po yung... Dili mahimo. Ani ka sa imong apuhan kay wala ba yang imong inahan? Ato lang ko Sato pag... Ay lagi pagsupak-supak ba? Ang palungon ta karon. Ani ka na puyo sa imong mga apuhan. Ayaw kabala ka, apo. Sa Kaya apo masig ka pa eskwelahon. Mauna, dinilang ka nung, ha? Kay panggaon man ka na mo. Ulo. Hello. Wala. Ngano day nga, di naman ko gipapuyo ni Papa din sa inyo. Kukuan dong, kikining. Kay may lain nag-asawa si Papa ni mo do. Ha? Nagminiyog lain si Papa ni po. Ugwa mahibaw ang pag-uni ang asawa nga may anak siya nga mao ikaw. Mo'y hinungdan nga dinhi ka gipapuyo sa amo. Pasagdi lagi ng bata din, Sa baga, Kinsa mo ako'y bahala na bata. dili mahimo. Kuha na ko si John. Lagi, Papa. Sa tabadoy. John Mark, uban ako. Mamauli ta sa bahay. Nga naman pa. Alik na kagpuyo sa bahay. Dili ko pa. Anilang ko din ini. Lulag lolo. John Mark! Si Tata. Tilang ko ba ni mo pa? Dili gi mahimo. Nya, naam kay bagong asawa. Mao gani nga pauli na lang sa ato. Kay nahibaw na ang bago na kong asawa nga may anak ko. Pa, Pauli sa ato. Kay dawat nas bago na kong asawa nga may anak ko. Mao din ni mong anak dong? Oday, bless ko tita. Buotan man din ni bata ah. John Mark, Tita, saan gibuhat nga? nagbuhat ko sa consignment tita. Handangin na. Hugas ito mga plato. Pagkahuman padilhig. Ha? Ha? Asa man? Nakadungog ka wa? Dagan para ba niya kung buhaton tita? Wa ko'y labot kung daghan kag buhatong assignment. Aga kung sugo mo ito man na. Nakasabot ka? O tita, pinapubuutan ng ikaduang asawa ni Papa. Di man di ay, magkita man di kayo.
Gahi ka po! Gaingat kita nga sa'yo pauli kaya nakailangan trabaho kong din sabay! Dugay man may gibuyan sa mga teacher dito. Matubag ka pa yun! Day, ano na? Kinibuotan ni mong anak ay! Mabay pag-abot gikan sa eskulahan! Saan ko tara sa gabiin ah! Galangay-langay ka kay hadlo ka sugoon. Di man good ba? Dugay man ang umana mong klase. Ikaw ba mga tarungan? Pagilis! O magkatabang ka sa lihukon din ismay. May gani kay siya may gibuyan nun. Magdali ko kay basig pasok ano sa ko ni tita kung madugay ko. Lo, Dong, ano dahil na po, pwede mo. si tita maron nga nagilak. Ngano ka? Dong. Tita? Tita, John Mark, maayo kay ni anak ka. naunsa di ka tita? Nganong naghilak man ka? May tao ka ni ani sa ato. Nagpahibaw nga giyatake ang imong amahan noong namatay. Karon nga nalubong ng imong amahan. Pangita na lagi imong kapuyan. Ha? Lahi man sa kayong kung magkukuyog ka na ako. Hindi mataparinti. Pangitag imong kapuyan. Ako pa nimo. Ato ka mo puyos igsuon sa imong amahan. Aron mabuhi ka. Way problema. Ani ka puyo sa bay. Salamat tiya. Pag binuotan lang yun din ha? O tiya. Oh, maayo kay ni anak ka dyan. Ngano day tiya? Naabot naman ang imong ig-agaw gikan na narbaho. La, na ani dis agaw? Go! Go! Musta go? Okay na gaw. Dugay na ganun sa bahay, go? Tao-tao na gaw kay wala naman ko'y kapuyan pag kamatay ni Papa. Usman, kailangan ka trabaho. Ha? Hingita mo luglaing boy ang akong trabaho. Good. Usman, trabaho ka? Mayo pa gaw no? Eh, sige gaw. Mukuyo ko nimo inig balik nimo. Kay manarbaho na lang ko. Litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundo? Ginagalawan ang buhay ay sadya. Sa edad na ko, 11 anyos, nanarbaho na ko isip boy. Karon, 14 anyos na ko. Og nialang gyapon ko sa akong gitrabahoan. Masuya na lang ko nga magtanaw sa ubang bata nga maglakaw-lakaw, nga may inahan og amahan. Dili na lang kutob, og dagang salamat sa pagtagad ni nga akong tampo.
More power sa RMN. Ilabi na kaninyo, Dr. ni Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Mabel. Hingkod ang pangidaron. Minyo og may duha ka anak. May trabaho. Og ni ami magpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kauban nga nangutang aning online apps. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Yan na di Carissa? Ay, wa, mabiloy, wa ko dire. Yapag. Nga gun murag na tingamang ka nga ni anak ko. Ang! Nangutana man kong gardo ko, ni ana ba ka? Ingon man siya nga, wa pa kuno ka. Wa sa kabantay pagsud na ako nga nilagin pa mong gani ko dito sa logbook. Wa, siguro. Eh, ingon man siya, wa pa ka. Ay, ang saon man sad ng gordyahan na to, nga sige raman sa nagduwa ng scatter. So na, uy. Ay, di ta pa ila nga na wahit as trend karon mabil ay. Maunay bagong uso ron nga online sugal. Ha? Sugal din na. Api pa na kong parehas og TikTok. Aw, may patong TikTok nga unang nabuangan na ng gardo. Kay malingaw patagtanawan na iyang mga TikTok videos nga nagsayaw-sayaw siya nga iyang i-post. Kay bisag may tiya ng gwardyaha pero may mamhuki ay. Pero karon ay sus. Iwa na bito ko kita anak niya nga mag-post-post sa TikTok og videos. Aw, nabuang man anong scatter. Sige, lagtuplok anang iyang cellphone. Nahigamang gud na siya nga nidaog og 15,000. 15,000? Kuagot? Oo. Og ang puhunan anak ko no, piso-piso ra. Uy, kanindot ko din ang duwa ah. Dako magdaogon. O, dako ko nooy, bangutan nas girle. Ha? Pero wa gyud ko magpadaan na. Kay may nakasulti na ko nga padag-on ra kuno ka anak sa primero. Murag kasino ba? Pero mas daghan ko nung pildi ana we. Mao ba? Mao ding nabuang ang atong guard og duwaan na. Mao gyud. Og mao nang dili na siya epektibo sa iyang trabaho. Wa nang gani ka bantay nga niin na di ay ko. Magmahay ra gyud nas gardo anang iyang kalaki. Na, mausa na nga kumakauban sa trabaho. Kung wa ganing among amo, lumba lang na sila toplok ng cellphone nila. Nagduwa dig scatter. Kay uso lagi kuno na ron. Nay, ang kailang nga taxi driver sa among driver ay werting ungo asa kuan anang scatter. Iyabag anang scatter. Iparking na lang ng iyang gi dan taxi. Ano sila sa landong. Nagtuo kang mipahuway. Sus, nagduwa madig scatter. Uy, wala nun ka pa masahiro. Kay primero, ang daog pa kuno nila anang duwa ang ilang iabang sa taxi. Katugayan kuno ay. Na, wala man kuno kaabang. Uy, mao ba? Kay padag-on naman kuno ka anak primero. Ug kung maadi ka na, aw bawi o naman sa kuno na sa kuan sa scatter kanang imong daog. Lo, Unya kay gusto ka pa man gid nga mamawi. Amo na mo pusta pagid ka. Hangtod nga magkautang-utang na hinuon ka. mangutang og ipusta? Ay o gani. Asa masam sila mangutang? May magpautang sa buroy nila no para sugal ra. Aw, di ba sa tao ang ilang utangan? Kanamang pautang nga ipaagi sa online apps. Sa online apps mangutang? Wagit ko kalibutan nga pwede na ba taron mangutang gamit lang ang atong cellphone. Niyan ang mga online apps. O wa sab ko'y kalibutan nga ma-involve ko ani bisan og wa ko mangutang. Unya, hain naman is Cardo eh. Gibiyaan man na yung post din sa entrance. Nagpalit siguro pagkaon. Teksan ko na lang nga magpadako. Mabil. Oh, Mabil. oy, Kanang hain si Gardo. na. Mao siya akong gipangita, oy. Kay magpadaon ta ko sudan kung mapalit man gani siya. Umaday diri, oy.
Tagsan na lang nako. Sus, nasab na number niya. O, syempre. Ato agod ng guard. Ug mo text sabay ako niya usahay kung may tuyo o ipamalihog ko. Na, pag-expect na lang nga makadawat sa kag-text sama sa akong nadawat. Ha? Unsa nga text ba, oy? Giapil man kog paningil aning iyang nautangan, oy. Ha? Na, Nga napil man ka? Nagrantor ka? wa, oy. Sa online apps di ay na siya mangutang. O gapilon tag paningil. Kita? Hasta ko? Tanawa ko na imong cellphone, be. Tanawa. Kay basig may nadawat kang text niya nga naningil kang kardo. Kay kana ding iyang giutangan sa apps. Ipaklik di ay na nga ang apps maka-access sa iyang contacts. Maong apil kong nateksan nga gipanilngan. Maha ba? Abay, bibi ko no eh. Hmm. Tanaw na ko akong cellphone eh. Check. Tanawa diya, tanawa. Oh. Di ato'y nag-text na ako nga wa ma-register sa akong cellphone ng number da. Ay, mauna na, day. Basaha dayon. Sabihan mo si Gardo na magbayad siya sa kanyang utang para hindi ka madamay. Da, tara. Naan pa ko. Ingon ana sad ang text nga akong nadawat, day. Hain man is Gardo, be. Ato istoryahon, no eh. Pasiluad ko ninyo, Ma'am Mabel, Ma'am Risa. Di ko maker day minimo sa imo ang giutangan, Gardo. Watan, Ma'am, uy. Halos tanan akong contacts, Ma'am. Ilang tiksan kayo, maka-access man sila sa akong phone contacts. Unsa? Anya? Unsaon man ni namo ron? I-ignore na ninyo, Ma'am, uy. Kaya di naman unya na magsamok ninyo kung makabayad na ko. Kung maod ay na, bayrin na. Kinasuko na bang banan ako. Kay nagtuungan ni apil-apil ko anang utang-utang sa apps. Ang problema kay, wa pala ko ikabayad, Ma'am. Pwede ba manghuam ko ninyo kwarta? Uy, Unsa? Miyang ko na nga mong gwardya nga nakautang day kuno siya ani sa online apps kay giposta niya sa duwa nga scatter. Og samot ko ka siya kay 7 ka online apps sa iyang giutangan nga lain-lain ang presyo og mi total ang tanan og 40,000 kapin. Ang ako mapangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, sana sayran nako sa pautang sa online apps pero tingdag ko og interest o gamay rag malimpyo. Like, muutang kag 7K, 5K lang kapin ang malimpyo nga ipasod nila sa imong GCash number. Ug ang dapat mabayaran nimo, 10K man kapin. Rehistrado ba gud ni nga mga apps nga magpautang? Ikaduhang pangutana, ang problema nako karon kay apil naman kong ipaningil sa utang sa among gwardya sa online apps. Wa ko magkarantor, pero maka-access day ko no ang online apps sa phone contact sa nangutang nila. Okay ba gud ni? Nga apil naman kong nahasol kay bastos man maningil og manghudlat pag yun. Asa man may mo reklamo bahin ani? Ikatulong pangutana, na ako'y cellphone number sa nag-text nga naningil nako bahin sa utang sa among gwardya. Matrace ba gud kun kinsay tag-iya aning numero ha? Ilabi na kay giparehistro naman karon ang atong mga mobile number sa NTC. Unsa may ako ikaso nga nahasol na masab ko sa ilang pagpanghudlat? Ikaw pa to katapusan. Unsa sa dining duwa nga scatter? Ila dining duwa nga kun may nakadaog man, daghan man sa pangnapildi. Dili ka ni sila konektado ani mga online apps nga nagpautang ug ang controversial karon nga Pogo. Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Mabel. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problemang may
punto legal, personal, mga pangutana natong emotional nga mga suliran. Agoy, kinsa may nagluib din ha, kinsa may gipasakitan, kinsay gipaasa, kinsay gibiyaan, kinsay nanakit din ha. Pati mo ha, nang ghost, kawa ninyo ayo. Ayaw mo ana, buwag-buwag, klaruha at tubangan na ninyo, no? Ug di na mo sulti, istoryag tarong. Ayaw anang biya-biya ni ako man na daylain, makitaan na lang dito, ayaw ana, bati man na. Kung nainana mo, sige na lang, ipadadire, kaya itong paminawon, no? Nya atong tanaw kung saan na to ni, kung saan na to pag-atake ni problemaha, guys, no? Ipadangin hang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klase yun yung pamaagi, guys, kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o inyong mga suliran diri namo nga naman kay gusto man mi nga masiguro nga mapadagyon na ninyo wag gyud rason nganong di na ninyo isuwat inyong problema, nganong dili ninyo i-share, nganong di ninyo i-unload ang inyong kaugalingon nga mas mugaan man gyud ning ato ang pamati kung naatay kaabag, naatay kauban, naatay kuyog, naatay musimpatiya sa atong mga giagian, di ba? Dili man guna sa tanang higayon nga atuan na lang yun ning agwantahon, suluhon ang problema. Okay ra, madara lagi. Ako ra ni, ma-okay ra niya ako. Hoy, niya kahuman. Pila naman kasi manang gahinuktok pa man din ha. Habit na ka dili manudlay. Kinalimot na kasi mong kaugalingon niya. Okay pa ta. Kaysag na kay kasturya, di ba? Kunya makarealize pug ka nga, di naman di ako na ay problema. Kamo man po di ay nganong gasige mong kung mugtok diri. Bangon ko mugawas ko sa balay. Be, pagwapa tabi ko atong lipstick. Manudlay ta. Kani mga laki mang shave ta. Patupi. Kay ang kanira bang babay o magproblema, buhok himongtan, mamubog buhok. No, mausab. Ang laki po, di po mamarbas. Di po mang shave. Kay wapod, di kanahan, di ba ilis, di pumligo. Ayaw mo anak, bangon. Pag-ilis, pagpagwapa, tanawang naong ninyo sa amin. Kinsa may mo atiman ninyo, dili ka mo, ano inyo man ang pasagdan. Nagproblema na gani mo, gibiyaan na mo, yung pumbiyaan ni mong kaugalingon na unsa. Wa man ka atiman na, di kaya atiman si mong kaugalingon, pagwapa din ha, palami di ha, no? Paibog, samne, dili ta mong problema. Letter sender karong adlaw, guys, si Mabel. Si Mabel, hingkod ang pangidaron, taga Cebu City, unya iyahang pangutana, kabahin ning atong nangutang, niyang kaila pinaagi ning mga online app. Usubya kay ni ron. Kibaw mo, kasi makadawat kag text, imong phone, kanang makadawat ka sinyohang kanang cellphone. Buto say maminaw ba ning cellphone, no? Kasi matingala kang mo may i-feed sa imo, kanang mga algorithms nila ba? Una niyang pangutana. Ang iyang nasayran sa katukunong online app nga pautang, dagko kuno kay interest, gamay ray malimpyo kay nangutag 7,000, 5,000 kapin na lang ang nakuha ang ipasulod sila ang GCash, unya ang bayran 10,000 na yabag. Iyang pangutana, rehistrado ba ang kanang mga app nga magpautang? Okay, di ko katubag kung rehistrado ba. I'm very sure nga naagi mga online pod nga mga loan application nga rehistrado. Pero sure gyud kayo ko, guys, nga kanang mga nagpautang daghan sa kinang mga illegal or dili rehistrado mo na ayaw mo patakag open anang mga link, makatintal hinuon tinuod, easy money. Pero my gosh, ang kahasol ug ang kasamok inig binayranay nas interest. Simple na gyud kay na good. Kibaw kong gipit, usahay, kibaw kong tingbits gyud nga, tingbitay, usahay no karong mga panahon na. Pero atog yung huna-hunaon, kaya ba nato mangutang, kaya ba nato bayran ug mangutang mangganita, mangita gyud ta og legitimate nga kautangan nga di pud kaayo bugat para nato inig bayad. No, nya ay mo pataka ng mga online app, susihan na ninyo, no? Pangayon mo registration kay honestly wala pa gid na regulate sa ato ang gobyerno. But kay si mag-away ning impeachment, sig-away ning ICC, nangalimtan ng ilahang trabaho nga maghimog balaod nga makabenepisyong katawhan kaning mga online app, kinahanglan gyud i-legislate. Kinahanglan gyud na ibalaod ipasaka para magkontrolar, mo regulate ug mo punish aning kanimin ani mangilad ba. Hinaot pa unta. Ikaduhang pangutana, ang problema kuno niya karon kay hasta siya gipaningil sa utang sa ilang security guard nga wa man ta siya magarantor. Ang iyang ingon maka-access ba di ay kuno ang online app sa cellphone contact, sa phone contact, sa address book, okay ba kuno na? Pero akong nasabtan ba dili man tingali na siya ma-access, no? I'm not sure. Di gyud kay ko number one, di gyud ko super techie.
no? Kanang mga basic lang yun ko. Pero, ug di gyud pud nimo grantan ug hatagag permission, di man ginamahak ang imuhang address book ug imuhang cellphone, no? Kasi nagpataka lang gyud pud. Pero kung wa pud ka ng garanti, ano mo bayad man ka. Ako pa nimo, cellphone man na i-block or pag-ilis og numero. Ay na lang na sila tagda. Pero pwede gyud ka makareklamo bahin ana dito sa police or NBI sa Cybercrime Lab. Which brings me sa iyang ikatulong pangutana nga naaman siya yung cellphone number sa nag-text unya, di ba? Sa DICT, no? Iparehistro naman na sa NTC ang ato ang mga cellphone, posibleng pwede na to na siya ma-trace. So kung gusto ka, pakig-coordinate sa NBI or sa police para ato ning ma-entrap ang kaning maong texter, no? Nga online nga scammer, no? Kay para ma-trace siya, ma-entrap na matanaw na tog asa gyud ni siya. Sunod og ikaupat nga og katapusang pangutana, unsa di ay gyud ning duwa nga agay scatter. Ila di ay ning duwa nga kung may nga naa may makadaog daghan na sad ang napildi. Dili ka ni sila konektado sa mga online apps nga nagpautang og na controversial nga pogo. Okay, ang scatter is an online gambling, no? Mura na siyag casino, kung kinsa nang pamilyar og casino nga inigsud nimo, daghan laing klase-klaseng duwa na ay kanang slot machine, na ay lamisa, na ay ruleta, na ay dice, cards, kanang mga inana, mga lamisa, ana. Pareho ra pud na gihimo lang nila online. Inigsud nimo, mupili ka kung simong gusto duwaon. No, pero it's still gambling. Sugal gihapon na. Game of chance. Sa tinud-anay lang, may di man gyud unta ni bati ang kanang casino kay regulated man na siya sa gobyerno under the Philippine Amusement Games and Games Corporation or PAGCOR. Giregulate man na siya. Para ra gyud unta na siya lingaw-lingaw, unya ang kanang kwarta pod nga makuha sa PAGCOR punta man pod na supposedly sa ato ang charity and the like, no? Ang problema lang, wa naman gud na siya nahimong hobby or lingaw-lingaw, naamang guy maadik sa sugal. Unya, tungod ana, nahimo na siyang evil, nahimo na siyang dautan. But in terms of that, kay kwarta man gud, that's very tempting ba? And sa tinud-unay lang, honestly speaking, wa pa jud kuy na ilhan nga tao nga moingon nga nadato siya, legit nga nadato gyud tungod lang gyud sa sugal. Naagud na yung mga legit nga mga negosyo, unya gilingaw-lingaw na lang gyud na nila ang kaning pagpanugal nila. Dili gyud kumutuo nga naarang-arang ang ilang kinabuhi tungod kay nagdula silang scatter. Kita biya kay na ninyo, grabe kay sila mo temp og mulyor ninyo. Liman lang ka makita nimo online, hala na may pay kwarta, naghigda sa kwarta ang suds cabinet, puno magbinandol, no? Dili, that's to lure you. Kay para lang yun mahaylo ta nga makaana, pero di yun mo ambot lang hawa. I have nothing against kanang mga mubuhat ana, makaluluoy lang kung maadik ka. Labi na, imagine na, grab driver barong ka or driver ka, nilimpyo kag 500, gidowa nimo, chance manggod na, 50-50 gyud. Posibleng mo daog ka, posibleng pildi ka. Okay, daog ka karon, okay, ugma na sad, dula na pug ka, pildi karon, kaduhang adlaw, gikwaan nimo imong daog gahapon, horot, suway na pug ka, ugma na pod, pildi na sad, mamawi lagi ko, or daog na pug gamay, bawi na sad, ana man na ang chance. So, sayang ba? It's only meant kung natay extra or kung hibawta mo manage ato ang finances, no? But hinaot unta nga di ta magpadala sa bisyo ug di pud ta mahayloan ng mga advertisements nila. Ako pa ninyo, i-ex na inikita ninyo ana sa inyong mga advertisement ay nagtagda, ayaw ay kwa kay para dili na mo magka problema ana, iniktan-aw di mo mahaylo click unsa ba gyud niya duwa. Sus, next thing you know, when I sud yung GCash, problema ta, no? So, everything lang yun gihapon in moderation ay mugpadalaan ng mga sugal. Kay, ang atong future o ang atong kinabuhi, makaginhawa ra gyud ta, dili sa game of chance, dili sa sugal, kundi sa sakto nga pagpaningkamot. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa kini nga si Bunel.
Kini ako problema, matawag ni nato kanang bunog nga problema ba kay maog gini kasagarang mga problema sa magtiayon. Pero kini yung problema sa kong asawa makalibog. Pero aron inyo yung masabta ng akong sugilano, no? Inaniyo na ko pagsugod ang tanan, ha? Ay, kapait na ning guba na tong sista, eh. Di naman ka maumo, paayohin o layo kayo. Kanin lang akong gamito na kung karaoke gamay, be. Kanta-kanta ko. Kani ay. Kani lang, kanta ko si Pilsiano, be. Ay, So, naku nung aribin, sige ba mag-video kay diha? day, ngano naman sa day, ha? Dali na dire, sige magkatakanta diha, oy. Ay, pawas laay, day. Gipangharanahan ka diha. Wala, tao, harana, mataka, tao ko, eh. O niyang ano na pa man ka diha nyo, sud na nga rin nyo. O lagi, musod ako. Sud ako nga alas kwarto, ha. Ay, wa na. Bida. Mga paslot sa tani ron, por bida. Ay, kakidot. Mari. Oy, Mari. Oh, duyaman. Gibuntagan ka, Mari. Ay, hindi, Mari, oy. Ako may nagbuntag og maniho. Ay, kapuya, bayainin kita mo imuda, Mari. Mabuang tagpalagot para masuko. Ang buot mong ipasabot, Mari. Dili na mo parog. Bisag unsaon. Di na, Mari, oy. Bisag tukuran pa ni mo kuan ka ng bayang magiliw. Di na gid mo barog. Mas may panggwardya, mo barog pa. Uy, paim na si Power, Mari. Naku ihatag ni mo, Mari. Patumara si Ana. Nya ka na di na makadaot. Uy, dili, uy. Wa ni side effect, Mari, uy. Day, sure. Lagi. Unya ang nakanindot ani Mari kay sus pertigyong isuga, Mari. Perti laging kahiya. Bisa gipuspos pa ni Mustaro, Mari. Ay sus, lumtat. Lagi. Sa ato pa ka nang lingaw kaayo ka kay perti manggahiya kang pari. Gahi lagi. Pero pastilan, Mari. Ay, perti man sang gamaya pud, Mari. Oy. Sa Kung ako laging yakan, Mari. Mura natuno ko sa tamtak. Pero kang pari, Mari, dako man ka. dako lagi og mangisog. Nya kay luuran man. Giro sa man nga bidako man. Ay, kanang iya ra man ang exercise ug maayo, Mari. Mo tingali nang wa nay umoy kay murag nabughat. Oh, Mari. O sige, Mari, pasuway lang na niya, Mari. Unya, dili lang ipalabi kay para dili ba mabughat ba? Basig maparehas na hinuna sa kumpana. Ah, sige, ako suwayan, Mari. Pre, kinsa man ang babihana, pre. Lamiya ko na niya, oh. Puti nga urbada kay Klaus, pre. Ay, sa murag bago man ang nag-abang sa bayan na Douglas. Uba. Wari kami ba, ano? Wow, eh. Naadetay mag-ungsilingan yung siksi kayo, pre. Anya, siya may plano ni mo. Kung yaban ni mo? Dili, oy. Mutaan na rin ganita, naunsa mong gawin. Sa
Sama ka. Pagpati ang testong asawa ng kalakihag. Atuan ang panguyabang tingali, no? Porbida. Nangutan na ramasad ko pre kay ug dili ka aw aw. Eh. Itasan ni mo noon sa taon ka. Binuang niya ato na silingan. Ay, pangunay noon ka, unsa biya ka. Imo man ang binuang ang babay, nga ato raman ng silingan taon. Ay kinsa may nag-ingon nimo pre nga ako nang binuangan. Sa Imo rin pakaslan? oh, usa ba din? Ano di pwede? Pwede rin na, aminyo man ka. Pre, masakit to na ako asawa, pre. Ah. Gani na namilit na gani na kunadaan. Ha? Nagtugo na ko ay, nga kung mawa na kuno siya, o kung magminyo kuno ko, ipaniguro kuno na ako nga parehas na kugnaong o batasan. Ano ba? Porbida, no? Parehas silang daon si mo asawa. Ang gwapa na nga itong siligan. Uy, naunsa ka pa yaw eh. Imo sa juding parehas niya hasta batasan. Tablar wa na ko ilisi ako asawa na pre. Buong si Toy. Niyabag ba siguro ka? Ayaw lang sa isapa, pre. Kay basig mausap mo niya unang una sa ko asawa ba? Porbida, mausap din na nga. Matiyo naman ka na yung mga asawa. Ay, matyon gani. Niya, basig mausap. Ha? Ipapospon niya yung kamatayon. Asawa. Takot ang buhi na yung mga asawa. Imo naman hinungpat yun. Ingon man siya nga na yung sakit, pre. O sa lagi yung sakit. Kabuhi ra. Porbida, tiyaw mo ko na kabuhi naman din na. Unya sa imong istorya, mura na imong ipapatay imong asawa. Kuan man pre ka nang... Unsa man? Respetuhin sa tao na imong asawa, pre, oy. Buhi pag nga noon sa biya ka. Ay, siya raman siya nagtugon, pre. Di man ako. Unsa? Di naman sa kagikan bunil. Dito ko la presido dahil nagkuha ko atong gihulman niya nga kudkuran ba? Ha? Mao ba? Yati, kanasa lang na nahitabo nga doon na tayo kudkuran. Ha? Ha? Ngiga gini mo mudag atik sa? Kudkuran pag yun nga wa man tay kudkuran. Ay, uwa ko mga tik tao na. O niya lagi, na ba tay kudkuran? Na tay kudkuran o wa? Wa, lagi. Nang anong maingon man ka nga nagkuha ka sa atong kudkuran? Ngatik man ka, oy. Hay, Clarix na gid kayo nga doon na kay laing gikabuangan. Kinsa? Ha? Kinsa? Ang utsa man. Kanang babae, kinsa na siya? Usa ka bay, oy. Ay pabuang-buang lagi na sakpa na ka na siya ta kastaro. Chat staro porbida sa di mo kami na sa pasabta god. ko, sige. Ansa, sige. Gusto ka mo. Sige, pasabta ko. Kay gamay lang nimong sipiat. Hagtok kinang oni mo aning dana kung... Abida, takot sa kaldero. Dili. Usan mo sana, ha? Kaldero, gid mismo. Ha? Ha? Sigam ng mata nimo. Nagtuo ka na makako? Wa, bunil. Di ko parehas nimo. Daray. Bida. Bago pa ba nang gipalit itong kaldero, ha? Bago pa nang pinalit, basig. Malumping ne. Malumping. Ay kabalaka. Di ni malumping. Ang imong ang malumping ini. Diahak na. Sige na. Explain na. Day. Ang ano nakaingon ko nga doon na tay kudkuran, no? Nalimot ka sa nga si pari tatoy ng huwam sa tunatog kuskus sa butong, ha? O niya, wa man mauli. Kay nalimot man siya. Og naapil ko nog labay sa basura. O niya, ingo man siya. Pre, di may kudkuran ako, pre. Kanin lang iilis ako para sa kudkud sa imuhang butong. Mauni na ilis. Gipugos bang yun. Nya, sari na nako. Di gidawat lang sa dako. Nya karon pag uli na ako, samtang naglakaw ko, nakita Miss Parisido nga nagbitbit siya kudkuran. Ingon siya, pre, mayo kay na kay da, pre da. Paggamita ko ana pre be, kay magbidigdit be. Unya, ebidensya niya. Ebidensya na nga nagsulti ko ni mong tinuod. Kay adto ko sang adlaw, puwerti ni mong kaos bidignit nga hinatag di Presido. O, di ba? 14 mong kaos bidignit. O, be. Tungkas tinuod. Ni kaon kas bidignit o wa. Tugan! Di kaon. O, lami! Lami. Si, ha? Time pa sa ni. Time para gudingan naman eh. Ako mag-iimbestigar ni mo. Tinuod ka nagsulti ka na ko tinuod. Tinuod lagi taon, day. Sa ato pa na tayo kudkuran. Naalagi kay hinatag ni Presido. Ha, bantay ka ha. Nakailagi ka na ko, Bunil. Bantay ka lang ginakog masakpan ti kang nagbinuang ka. Tay!
Libo ko niya akong asawa taon. Sa dugay na namong panag-ipo, no? Nagkasilos man. Pataka lang silos. Kunya. Ay, paita biyan eh. Muraglain naman kay lihok doon na yung bantay na to. Sikang paita. Apahala siya. Basta wa ko'y gibuhat nga daotan. Ay, nando akong jail. Yara. Mayo kay paduan ko sa trabaho. Uy, ang akong doon pipi tabliyahim nun ko. Kuyawa, good. Humuta, good. Ha? Isa may gipahumutan ni mo? Kuan day ka nang... Anong nagpahumot ka? Kuan day ka nang jail man day. Kuyawa. Kato na di kag jail-jail ro, man ka nag-aldwin. Witlok-witlok. Ay, naunsa biya taon ka. Angan mo sa trabaho tam ni Maho sa ta. Siyempre, opisina na itong trabaho, andi, mag-jail-jail sa ta. Kinalang humota. Kay doon na kay gipahimutan. Sa ka diha? Unsa man? Doon na kay gipanguyaban dito sa inyong opisina, ha? Bangko na. Kinsa man mabayan ha? Mas gwapa pa na nako bunil, ha? Mas gwapa pa ba na nako bunil? Karen! Grabe kayong silos kong asawa taon nga bisag wa ko'y gibuhat. Ultimo jail ha? Silosan pa. Unya? Anak yun asawa, pre. Silos gina ni mo. Timailan nga, dako ginagugma ni mo. Para sobra sa kay niya, pre. Nga ultimo jail. Silosan. Pida. Libo ko, pre. Kaya ginuna ako nung ko'y gipaibugan. Mayam ginay mo kay jail mo naiyang nasilusan diyan ni mo. Ako yun. Kaya ako yung anino yung kisilusan. Ano ko pa? Grabe sa diyan. Kaya nagsigi ko nung sunod-sunod ako, pre. Pati ano yung mga nino, pre. Daw gipuspusan ako anino. Kaluos mo nino, no? Lagi, bitaw luya bitaw, pero mas luoy ko. Kaya kung anino mo iyang gipuspusan, ako mo inoy na buko. Ito, pre. Unsa na? Unsa man day? Kanang imong gidali-dali og suot imong bulsa, unsa man na? Wa man day. Wa man. Ay, ayaw na lang tag ayaw-ayaw diha ay. Wa lagi taon. Unsa man taon ka, oy? Habwa. Kuha. Unsa may ako kuhaon? Ang katong gisudi mo si imong bulsa, kuha. Wa lagi. Ba ay, was imong mata. Sibog, ako'y kuot. Oy, Ako'y kuot. Unsa? Kuha imong kamot, kuha anak imong kamot. Basig lain mo makuot. Lain ko taon, man ako'y makuot anak imo bunil. Parbida sa... Kumahangon sa anak imo. Uy. Unsa man? Ha? Si Moto na to, be. Si Buta. Gitrapor pa ko na sa kong ilong. Grabe yung tawon kay ka. Oy, unta naman ka. Unsay grabe? Grabe. Wa ka may bao? Nga ka nang imong gibuhat? Tablarag imo kong gitook? Tuok yun? Oo, tablarag imo kong gitook ka rin, ha? Sa sobra ni mong sigig pig-ot ako, di na galit na ko kaya o di na ko makagwanta. Kining imong gibuhat, ang maayo anib, sus. Unsa? Maghikog kang luha? Suluhan, ya! Suluhan gitog. Gusto niya kang magbinuang ko sa katong kaminyoon, ha? Pues, wata ka rin. Wata! Ano man? Pus lamang nagduda ka na ko, pis. Tinudoon ko ng imong pagduda. Magdakong babae din nilimagbok! Limag yun? Animalagot ni mo. Sige. Magdaga ni kag babae din Di nyo ka magbahay. Okay nga naman. Magdasag og laki din sa ato na po kabuok. Ako 5 imo na po! Ay, pagbuot. Pagkakidot! Mao ni problema nako sa akong asawa nga imbis taon mahadlok siya sa akong pagbuhaton iya minong palabuan saon mo taon nako ni bayana unsa man sa may buhaton nako ani niya palihog ta bagi ko ninyo bi unsa man kung kamoy pasultihon bunel. Good morning, Ate Jen. Yes, good morning. Good morning, Kuya Alan. Good morning sa mga mama nga padayong ipalit sa atong doon Tabliya kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata nya gawas ana palit mo sa OBM special sa Diamond ni Emma, Tasty Fish Cracker ug sa Palitos Macaroni Crunch kay Lami. Ana sa Ate Pres. Ate Pres. Hello, may ngadaw. Gulyat dyan. May ngadaw dyan. May butang di mo diha, ma'am. Unya, Lord, thank you kay Lord. Salamat sa tanan, Lord. Mama Mary, salamat sa mga pagampo. Unya, sa tanan po natong mga kaigsunan. Good morning natong tanan. Labi na gyud sa mga bata uminom sa ato ang Dole Pepe Tablia.
inom gid mo kay the best kay da para sa pag-eskwela nato. OBM special og Diamond Yema special. Tasty fish cracker og imaman Paulitos macaroni crunch. Mao na bawnon nato bisag asa ta og gumo na ubi. Aw nya ang kanang Diamond Yema special. Unya sa tanang mga tao di former Kapitan Jun Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Puliar Fertilizer Good Morning ni Buriakap. Og sa tanang mga tao ni Kuya Rick Pipito nga iyang mga tao mao gipagamit ang Said Panyawan Coffee Mix ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. The best kay na nato imnon kung magtrabaho tag opisina kay di gyud ta magduka. Dudong GR Pipito. Good morning ni mo diha sa Ciudad Sugbo. Og sa tanang mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kangke. Good morning natong tanan natin press. Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain ka raw ng Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayaw sipyat pag inom kada adlaw gyud. Ingon man ka ng mga bukol-bukol dato sa itong kalawasan, inom aning Said Panyawan Herbal Capsule. Katulo sa usa ka adlaw. Sa buntag, na kamugtaon sa imong pamahaw, inumdaan nag-isa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ining paniuto ni mo, maugyapon. Usa gapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una kamugtaon sa imong paniuto. Maugyapon, ini kagabi, sa di pa kamugtaon sa imong panihapon. Inom na sa kadaan, nag-isa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na ito na problema aning kidney ug UTI. Ayaw na magkabalakag, di na mo ang mahadlok or mag-uol. Tungod kay yun na makatambal, na makaayo aning atong kidney ug UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney ug UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas mas Kugon. Og sa tanang mga tao ni Kuya Nick Pipito, salamat kay inyong tanan og dudug GR Pipito og sa mga tao ni Sir Raul Alivio Soto og Ma'am Jasmine nga gipagamit sa ato ang pinakanindot ihaplas ang Said Liniment Oil. Thank you gyud kayo ninyong tanan. Salamat kayo sa tanan nato mga kaigsunan nga migamit sa ato ang Said Liniment Oil nga tinuon buang tang sa ato ang panuhot pamaol para kit sa kalawasan varicose veins katul kuto sa kabataan ilikay pagyunta sa dinggi sa ato ang Said Liniment Oil nga anara mapalit sa butika di ba David? Tinuod na sa butika rin kita makapalit, pero naagyo'y Facebook page ang Said Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ay lalangi tayo pang Panyawan Herbal niya. Makita na tanan produkto dito sa Said Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Said Element Oil, ug Celebrity Beauty Soap. Labi na ang Panyawan Coffee Mix nga mag-iim no na mo pirmi. Unya, kung layo-layo sa das butika, pwede na kita mag-Shopee. Okay, Shopee lang ta ha, kay para the best gyud kayo. Bam! Good morning! Alpin na ato ang mga nagsunod sa tungtuluman noon sa social media, ha? Jeneta Ginuo, Batolete. Ingom na si Mr. Medel Santiago, ayako nung anak ug apo, Gia Micaela Marson Medel, ug sa mga si Cherel. Thank you. Ingom na ni Reggie Montesa Magbulugtong. Wa man ninyo butang inyong mga address kung asa ka mo, pero thank you sa inyong pag-ingon nga nagsunod ka mo sa atong... Manila po tag-ibam, kaya doon niya ni mo, lisod. Nagsunod ka noon sa kung nagpapasultiyon. Ay, kung magkalimot, ha? Celebrity Kojic Beauty Soap para sa inyong beauty care, skin care, para dili ka mo mag-dry ang skin. Unya doon ay nga sangkap magluto tayo ng papaya extract aron magpabili no sa kamong younger looking kutis artista o kutis porcelana. Ini pauntanan ninyo sa butika, asa na ito makita diya mama ang Celebrity Kojic Beauty Soap. Papalitara ko, nga ha? Yung mga sosiya tanawag na abay tatak sa iyang sulanan nga Said Marketing. Said Celebrity Kojic Beauty Soap. Thank you. Hunya mga kaigsunan, siguro nasayod gyud nga kanang toxin mao gyud mo daot sa blood cells nato. Ini kadaot sa atong blood cells masakit ang daghan kay major nga sakit, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, sisuban pa natong balatian, constipated ka ug ingon man kini nga to ang kidney problem. Ang may flush out ta toxin nga misud sa atong kalawasan pinaagi sa pag-inom nato G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay kining G-Detox usa ka natural nga detoxifier.
tigwag tang sa balatian, puno sa nutrients nga mao ay makapaligoon sa atong vital organs. Busa, kung gusto ka bawag ta ka ng mga toxin sa imong kalawasan nga mao inungdan sa imong balatian, o karon ligoon kanunay ang atong vital organs inugyud ta matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 kini mo tangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ati Pres? Okay, ang sendo na to karong adlaw. Si Dudong Bunel, Ati Pres. Bunel. Oh, kaning problema ning Dudong Bunel, Ati Pres, kay kanang silusa kay iyahang asawa. Grabe ka silusa taon. Grabe gyud. Bisag gamay kuan, silusan hasta iyang jail, silusan. Nagtuo yung asawa nga dunay gipangyaban kay ang iya, excuse me, Ati Pres, kay ang iyaha gud ni Dudong Bunel wa na. Mura, Wa na? tig-up na ba? Unay mahimo? Wa na, tig-up na. Biso na kayo. O nya, nagduda yung asawa siguro. Mao nang silusa na kayo. Ayan sa tinudon noon ko ni magdakog 5 ka buhay. Niingon sa diyang asawa, sige, pagdag 5. Kay madagas ako na po kalaki. Oh, dagana no? Grabihan. Patabang kang na po. Grabe. Grabe ka. Kaya rin mo ka rin. Rubida. Kanang inana mga sulti na lang gud. Storyan lang na. Bigat. Mao na nga, para na ako, Ati Pres, siguro, gugma sa kini taon si Karen sa iyang bana nga si Bonel ba? Bisan turog, wa na mahimo ni Bonel, pero gugma gyapon siya. Mao na nga, inana iyang Manigtiayon man mo, ay nala nagbaliha uy kung sana. Tinood na ba rin? Kay nagkahinig kog maay mo. Labi mo. Kay magtiayon na mo. Ana lang, bam, unsay atong istorya na to Ali lang. ko, ano mo sige magpabubot yung bana. Yung bana dili na makahimo. Mao gyud. Di gaduda ba siya ba mga basig tuwas uban makahimo siya. Nya diri. Ang yung itsahan og laing himungaan. Kana. Mao na. Mao ba? Wa ka kasuway na? Ha? Itsuhan ka laing mo ngaan. No. Kasuway baka Kadagan oy kadag kita na mo ta kong boyfriend ingnon ko ay ingnon ko ay. Wadi ko kita sa Cebu daga mga gwapo nga to. Nya. Kapadugang tingali ko sa kalibo. Sir Bonel, ingnan mong asawa nga, wa taong ka magbinuang. Sa imong, kanang itawag na mo, sa isip, sa salita, o sa gawa. Kung dili siya mo to, abrihara ni bala ang kasulatan. Abi. Abrihara ni bala ang kasulatan sa Kapitulo 23, versikulo 19. Daraay, ipabasa na niya dari kining tawhana, mahadlok lamang sa mga tao. Wala siya makaamgo nga ang mga mata sa Ginoo mas hayag pa kaayo kaysa ugtong tutok. Kada. Nagtanaw siya sa tanan nga atong gibuhat bisan kun gisulayan nato kini pagtago. Tinood na. Basahin siya ani. Basahin siya na. Arong magkabasa siya ani magkingon siya nga. Dong dili di pwede maglimbong ka nako kay kita mo kang Ginoo. Tiyan mo hayag pa sa utong tutok. Kung aron nimo sa English basahan, ningon din sa English. Brighter than the sun, 10,000 than the sun. Jismil piluon o kapilo kada pulo kahayagol kay sa tutok natututok mo rin babuak na tuo sa init kahayag. Ano dong nga ikadua sab ka ng dili kayo mo manimba dong simba sa Bonel. Sige mo glales. Ato mo dito aron mo makakuan kanang aron ato mo makadungog og mabala ang pulong pero sa ebanghelyo gahapon pizza 19 nga si Marta nakapulik kay og lungag Maria naglingkod ta ilang Hesus. Kaya niya oy magtutudlo budlungar ni Maria. Ako mo sige trabaho sa kusina. Oy. Kaya ning Jesus nga ang gipili Maria mao gyud pinakanindot nga maminaw na ako moibot sabot. Nakapili siya ang maayong pwesto, lugar. Ang pag-summarize sa pari sa mensaya na di Gulyat gahapon, si Marta di ay nagsimbolo sa pagbuhat, si Maria nagsimbolo sa pagpamati o pagtuo. Kay nagtuo kuno ka nga way buhat, patay. Dili gyud maayo unahon ang tanang butang bam. Nga kinahanglan nga maminaw gyud ka sa mga puong sa Ginoo. Karon ingna si Ma'am Sir Bonel, ingna si Ma'am Karen nga kung nagtuo siya nga naglimbong ka o saman, imong buhaton og dayon kay ingon na ba ang gituan dili buhaton patay ang pagtuo. Paano ko tayo? Ako itag lang himungaan mo himungaan na. Dili mo nga an iksan mo. Mas indot yung dumaga bam. Di ka usap ito itsahan. Dili, Ati Pres, og itsahan kag himungaan di na maayo pero dumaga. Itsahay kag dumaga. San dumaga? Kada bang matanon? Ay mo nga itlog ba? Ang dumaga dahil ka nang... Kanang manok na wapa kagigitlog na bayi. Ay, wapa maupasi. Sa ato pa na, virgin pa ba? Di. Karoon lang. Kaya sa may pagkuglain, wa man na turn off ang ginoon ko. Nga naman. Di ka ganahan? Naglibong kong tanong kilid. So man yoy. Nga naman. Uno di ugat no. Alam mo naman natin ka lang pa noon.
may pasultihan. And ayan guys, nadungga na po nato no ang laing episode karong adlaw diri sa atong paboritong compilation no sa handumanan, suliran ug kon ako ang pasultihon. Nagkadaiya nga gihatod ka nato sa RMN, of course, may lain pa ba. Nadungga na to guys no ang nagkalain-laing sugilanon sa mga binuhat. Nagkalain mga binuhat guys. Sa handumanan nato nadunggan ang kaagi ni John Mark no. Nga 14 anyos pamandain siya guys. Og sa iyang kabatan no daghan na siya mga nasanit sinatian guys no nga mga sakit sa kinabuhi bisan pa man sa iyang pagkabatan-on. Kay lagi membro ni siya guys no sa broken family. Og lisod gyud guys no pag membro ta sa broken family kay wala gyud saktong mugalam no mugiya ka nato guys no sama ni John Mark nga nahi ko ano wala sa hustong dalan guys nahisubay sa di ko sa hustong dalan ay kundi walay giya sa hustong ginikanan kaya biniyag ang iyang tita or ang iyang ina guys no maunay mag ano mag-atiman niya pero unsa ba na nagdaog-daog man pud niya guys. Ug ang mas labaw pag yung tanan kay hasta pud ang iyang papa no mas nidapig sa iyahang kabit nga matawag no kay pero matawag ba nga kabit kung dili kasado siya sa unang asawa. Ka-live-in rather, di ba? Naging mga ana guys no mas dapigan yun ang ilang ka-live-in kaysa ilang kaugulingong anak. Og mao na ni karon no ang gidangatan ni John Mark guys kay biktima gyud siya sa kapalaran unsa puto yang ina oy. Imagine ihimo na siyang katabang guys yang ina nagpahurahayra haruhayra magabaan ra gyud ni sila guys no abot gyud ang panahon nga mangita sila kang John Mark. Og sa soliran natong dungan guys ang kaagi ni Mabel nga nadamay sa utang. Unsa unon pud lagi guys uy nga ang iyang gigamit nga kuan. Ang laba man gud ko guys. Ang gigamit no nga SIM card sa iyahang bakada. Iyahang number. Munang nadamay siya guys kay apil man gud siya sa napiksan no. Naka-access man gud sa contacts ang maong apps. Unsa gani nga online app guys. Diri ko muna na kayo mga panahon na guys no kanang mga online apps nga nagpautang sama sa tala, one hand, mabilis cash, o piso lon. Ug daghan pa na sila guys no. Pero ako guys hindi ko nang apil-apilan na. Siguro kung apil ko ana dito lang ko sa GCash o sa Timaya. Di ba? GCash is kino ba nga regulated yun na siya guys. O legal yun. Mo lang sa GCash na lang guro ko guys no? Kung mag-apil-apil ko anang utang-utang sa online. Kay regulated pa sila sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Imagine guys sama sa soliran no pangutanan ni Mabel. Sakto ba nga mag-loan ka og 7,000 ang release 5,000 ra niya ang bayro non 10,000 grabe man na siya nga tubo eh. So that is 100% yun no nga patong grabe. So dili gyud siya makatarungano no pag abusar gyud ning ila guys no nga mga app. So kung kita pod nga nakabalo di na guro ta mapil-apil pod ana no sa kadako sa patong. Once nga mo apel ta syempre kabalo na magyud ta kung unsay kuan rules nila so obligasyon na lang pod nga bayaran. But anyway nadunggan naman nato guys no ang bulawanong tambag ni Attorney Ellen Bathan. Og I hope no nga naliwanagan si Mabel ato guys no. Og kung kamo usab no dunay susamang suliran sa maniya
nalamdagan pod ang inyong mga huna-huna of course. Then sa pasultihon kaagi ni Bunel nga problema siyang asawa guys no nga dili palabaw. Si lusang wa sa lugar. Pag uli guys no simhuton yun siya. Oh, simhuton niya guys kay makailan naman kuno siya baho sa babae no baho siyang kabit. O gani dahil niabot sa point no mabisag wa na nga bit si Bunel. Iyan na lang inong guys no nga maabot ang panahon nga iyan ang tinud-on magdala siya 5 ka babae sa ilang balay. Pero ang iyang asawa pa guys, di ilipod palupig, di ba? Sama sa tunadunggan, kung magdala si Bunel og 5 ka babae, ang iyang dalao na pulo ka lalaki na. Saon man na guys. So I think na kung inani ang sitwasyon guys nung way magpapilde na wala gini maayong sangputanan ang ilang relasyon. So angay gud nila guys no nga sabot-sabutan ni before pa walay pamilyang maguba no. Or else basin mahisama na pod sa handumanan guys no. Kang John Mark nga na membro sa broken family no ug ang mag-antos jud ang mga anak. So mao to guys no mga sugilanon nga tunadunggan karong adlaw sa handumanan, suliran ug pasultiyon ug I hope nga nalingaw mo no. Og magbasa ta sa inyo mag-shout out na lang goro guys no kay 6 minutes naman ta. Shout out to our nag-iisang commentor no sa gahapon atong upload guys atong compilation handumanan sa usa ka compilation no sa handumanan suliran. To shout out and greetings to you Dads Vasquez, daghang salamat Sir Dodong og Radio Vlog sa handumanan ni Ralph suliran ni Kayla og pasultihon ni Lalay nagkadaiyang sugilanon sa matag sinder. God bless us all. Thanks to you Dads Vasquez for always there no sa atong channel. Thank you so much and God bless. So mano to guys, again this is Dodong. Bye for now and enjoy your day.